naroon sa Apollo Sports Bar. Kapag kabatol ka rin na, yo, laga sa inyo ba? Big shoutouts dahil sabi na sa Steak by Tino. Salamat sa pagsuporta na mo sa among kwan, sa among liga o syempre sa tournament. Og ato venue, Apollo Sports Bar, big shoutouts. Rapolo, the concept store, at bagong location no, tapat na sa Apollo Sports Bar. Check na nyo mga bagong mga design, og syempre check nyo tanan merch nila sa itong mga tropa. DJ CQ, sa tanan na diri karon. Salamat nyo tanan. Sa akong wala, ikan ba? Masin Southern Leyte, balagas para ni Lil Silence. Ayaw na uglangan, ali na diri sa tabad. Hantod utok mo boto, masubraan sa pagbalupad. Iandam ka ugalingon sa Shoutout sa akong bugarilyo ni Video Suaso, Franco, Street Farmane, Suija, Massive Hub, Russell, Morsium Sleeping, Porting Montalvo, Michael Uy Kambaya, nagkayusa doon mo itatoy, Lorito Brothers. Shout out sa Lorito Brothers na diya sa Loyono. Siyempre, yung tropa to diya sa Leyte. Kita-kita niyo tanin niyo diha pohon. Sa akong tuo, ikan tabok mandawi. Balagas para ni Ken Lord. Little silent raso, hinayran, syagit. Hindi. Syagit mo no, silent eh. Para Cointos, daw Ken Lord, pili niya una. Little silence. Yo, minatan niyo ba? Judges, Trictosaurus, pinasasti ko ng Barra Tournament. First round, Little silence. Ha! Daghan ang nag-ingon nga bonus round daw ni kontraha. Pero para nako dili. Kaya ang labngon ang lisura. Kaya unsaon paglusuta kung tigbantay imong kontra kung sa pultahan palang daan hapit ko kasudla. Kaya kami lagi ko no'y kontra. Pero mubaos ko sa sunod. Kining-kinlord nga pagod ahong tangtanga katungod. Pabalik ko nis gawas. Way mo tabang nga suod kay sa pultahan padung sa simis ikaw na po hindi kasulod. Uyawa o panganoy. Mura magnawan eh. Napakikinlord nga nahibawan. Huy! Paghilong Bernabe! Lord daw sa Rapolo. Wa ba ka kuya pe? Na kay ginuos imong pangan pero wa pa ka bunyage. Mao din ni Kinlord, ang naong layo ramas iyang pangan. Halatang tao ra ang naghimo niya gihimong praktisan. Gibuhat ka sa tikulit, mailham dinalian tungod mura ka og rebulto nga igura gibarnisan. Kay ang nagkulit ani bise. Ginoo man ta ni porma. Wa man ni natiwas mong naingo na inulig budha. O kung ikaw among Ginoo, surebol wa kay propeta. Di mi mo tuon nimo kay puti ang Ginoo sa salida. Ginoo ni tigbantay ra sa entrance, kuyaw ni Grango. Ikaw ra ang Ginoo nga nagbantay sa purgatorio. Tigbantay sa entrance. Manok sa Rapolo. Di kasi Kinlord amigo, ikaw si San Pedro Biliganyo. Pagkadimalas na lang tanan, nganong naakadinhe. Ikaw manuntay na paboran, kay sa pultahan nakapirme. Wanitabang ning kanahan, gipasagdan ang adinhe kay katong si Mista ilang gigitkip. Ikaw na aras gate fee! Og ako kasi Danlio, dugay raning napulihan. Di magsilbi kining piste kay grabe katapulan. Naaskamot ni mo ang future, pero imong gipasagdaan. Ikaw manuntay na sa entrance, pero si Mistang nag-able sa pultahan. O, puro tigbantay ra ba ang anggel? Og dali ra ba na sabton? Kay kalidad sa imong utok ni bisan kinsa dali ra abton. Usara imong daganan kay ba kung dugay nakakamatngon nga makadaog ra kanhaw Kinlord og di ko nimo pasudlon. Yan mo, Ken Lord. Wa pa daw ko'y bunyag. Ako ingon na ning bugo. Unse wa ko'y bunyag nga katoliko kung nagdako. May pamagpakasip-sip na lang kanako. O karon sugdi.
Di ko mga matay ni sila. Kami na papuli. Matay ni sila. Kami na rin sa puli, ha? Kay mga bias lagi mi dire. May pagmanguli na mo. Kay bisag machokro ko. Ay, kay mga bias mi are. May pamanguli na mo. Kay bisag machoko dire daog gihapon ko. Kay pag last battle ko na choke. Pero sa next round nakalusot. Wa mo'y mahimo bisag mo reklamo kay ang 15,000 amo nang giurot. Amo nang giurot. Kay nakainumdum ka sa panahon si Demi mo battle bay. Kabatch mus maasin siya 18 ikaw kay 25. pero sa achievements naana to yung tablado. Simple ra, mahal na tog talay. Samtang siya dire nagpakainambong ayang papa kay si Tagakay. O papa niya si Jibus. O papa niya si Jibus. Gisamba murag Jesus. Gisamba murag Jesus. Gihimo ra tong clown dire imong papa gihimong circus. Bisag patabangon pa imong anak nga si Silence ug amo. Naakas tabok maong paghilong kay naakas amo. Ikaw ron ang mapatay kay hutdo na kung amo. Karong wala na ang batos, isunod na ang amo. Pero napildi man. Sa prediction wala. Isunod na ang amo. Kay puro shit ang tagalinya. Kinsa may ganahan aning bata. Puro shit ang mga linya. Kinsa may ganahan aning bata. Mag-inganit pirmi ang mga makontra kay baho kayo baba. Baho kayo baba. Lil Silence. Naglibog lang ko ba? Sila sad na ibulong. Ang akong pangutana ba? Ikunsa mong bulong. Lil Silence, bulong. Sorry, Boss B, pero lihay. Mal Silence man o bulong, walay kusog, parehong hinay. Parehong hinay. Kaya nang idol kang silencer. Ako po kay kang Zaito. Kaya nang idol kang silencer. Ako po kay kang Zaito. Pero dragon kong mo i-bold, murag si Kaido. Di ko madakpan sa akong duwa. Chinichi ni Kaido. Wala ko'y pakini mo ba kay nagpaabot ko sa rematch na mong Shaido. Ganahan ka ma-champion. Mao na imong hangad. Mao ni akong tambag di mo Brad. Kung ganahan ka madaog, dapat silingan mo dyan Leo. Kung ganahan ka mapildi, dapat silingan mo tata. Lang ko, Silence. Katoliko ko no si Ja. Mo'y ingon aning piste. Imong naong o, murag Jehovah nga way saksi. Yo, round 2 game? Game! Gibildi makuno nimo si Rednax dol. Mao na isultis imong baba. Gibadibag daw niya maayo hangtod sa nadugta. Pero mura magkadudahan. Mao nangutan na ko gisuta. Nahibaw-an na lang pagkaugma nga si Rednax wa din itong ha. Kaya tag trip ni mo oy. Mangbadibag magwas binyo. Pero sige ra kuno, pwede pa man i-continue. Sa asol nila duwaon, alauna pa sa udto. Niadilion ang aircon para init ilang duelo. Iba-diba ko rin yung Shaido, ni Rago. Nakatilaw kang saktong hatol. Desperado daw sa duwa, mamawi di damaratol. Niya bago oras na sa batol, intro ragi katunol. Namuti ditong itong murag sa asido ragi humol. Shaido imong kontra na imong anda mo hinungdan, mamawi daw sa performance pero intro ra na itaman. Imong linya ug imong naong parehong gitabunan giakbangan manunta kag siyay do pero ikaw ang nauwawan. Pero waoy,
Baliwala na ng tanan kay bagagnaong kining uplok. Tanang battles ni mo dire gibadibag ka og giugsok. Battle po nino ni Clay, gikulata ka gihanok. Giduaan ra sa Clay kining naipamanit nga murag lapok. Ana pang buwango. Wa kay mahimo nga perfect rounds murag nag-vape tricks at ubangan sa electric fan. Mag-vape tricks at ubangan sa electric fan. Mga buang ray mong maangin. Kaya ang mubuhat anakin Lord, parehan nimong may hangin. Gisundan pa og. Kay kining ako ang tira. Patapsing-tapsing ra ni Clay. Sa kadaghan nimong nadawat nga scratch, nahimo kong DJ. Nahimo kang DJ. Iya bang isultig pinapunto. Wata kahibaw kung di GCQ bang pasabot or magdinil padilya ba ning tonto. Pero bisag asa ng duha sa imong linya way mutuo. Nara kay Ginoo sa imong pangan pero di ka kabuhat og milagro. Gusto mahimo og Daniel niya ang naong gapike. Nabay panit nga mura kahoy, hoy ang bagay nimo matsite. Luyas buang oy, gipanganlan ra kasite nga nabuhi. Atay arang buanga, alangan malagig dili nga ang naong arang danguga. Maungingan na kakaitom, kay injong tuwalya guma. Tute inyo ang lusyo, tute inyo ang shampoo niya yung lotion grasa. Dili na ako pasagdan nga mo champion ni or mo advance. Kay kung mahitabo magani na, malahi diri ang ambience. Ang kadakos ulo mo enhance niya ang trato di na balance. Kay duha ka champion ng tigbantay niya mo mahal na sa nang entrance. Kanto kay Lord. Di daw ko niya sugtan mo advance, pero ang kwarta akong nakash advance. Si Heinz K. Logomerta, gipanganlag Bryce ug si Mista. Si Heinz K. Logomerta, gipanganlag Bryce ug si Mista sa ila nagikan. Ganahan sad mahimong making pero mas bagay isip yung dasikan. Pero mas bagay isip yung dasikan. Pero mas bagay isip yung dasikan. Di ka pwede mahimong making kisabog man na pirmi. Ay, di ka mahimong making kay pirmi man to sabog. Ikaw gisagol ni mo tanan imuha sabog. Siya po dagkot yang gisagol. Pirmi man panangitarong sa imong pamilya ing nadi pa ni mao ang ending kay mura ra ba pareha ra ba bugnaw katong nasaag nga welding ay na-missing nga welding game balik. Magkurog-kurog ni ron nga murag gisisure na nga naigo sa heat stroke ang kaning naigo sa heat stroke ang kaning silence baka syagit kung mas igo na ni sa mas dako pa ni lil strokes. Pero speaking of lil strokes ay kung piki sa kumpanit proud ko so ay kung inunog niga kay di na maabtan imong round 2 di na ka maabtan imong round 2 pagian lang pasabog-sabog bisag di na ni makadungog ang piste di na magkinahanglan og mic iswifty ka din he gamit na sa ulo time na. Last round, in silence. Ata ikaw po giminig din sa unang para no, gulog daw. Yo!
Kasagaran sa mga bantels, ani? Musulti ni Og. Ngayon ako may nagkikontra magan ako. Ako may ginoo din he. Nya ginoo ka, di ka madutlan og ice pack. Piling hawd hindi ka baut gasalig nga taga din he. Kung tinuo, kanay mong panghambog nga gipangsulti, ipakita na sa linte. Ginoo ka sa pulo, nya dire kanunay kanse. Kung naiinahan sa kanunay panabang kini ginuos kanunay pilde. Di ba ingon ang Ginoo mo sa gibuhat ng ilad? Diha ka na sango. Kay ikaw ra say mo unay og tira anay mong naong nga kulungo. Ikaw ang nagpamatuod nga di minimo mudoko. Kay kung ikaw ang mong Ginoo, baka kun kang dako. Di ba nagabatil lakas mutos? Mo'y panghambog sa animal. Kada batil ipanghambog niya sa performance ka abusar. Na anaunta. Nasa performance ka abusar, na naunta kas babaw, usa naunta sa opisyal, pero kay wala man kay baruganan mga kakaabot sa pedestal. Baruganan, pedestal, wala ka ana bisag prinsipyo. Kung tinuod ka nga butler, imong linya ay kabisado. Di sa ingnon nga maayo, usaray ang punto. Tagay gustisya ang nananaw para makakuha ka og respeto. Maungga kong katingalahan nga hantodron sige kahamag. Busog kanunay sa mga battles, bisag ang mga linya ni sibag. Bisag wa hinungdan ang suwat, dili ka na babag. Kay dali ra ning hungitan, siyempre maoy duol sa luwag. Gisabaan ka. Nadalas ako ang sungog. Imong utok ro na uyog tungod sa ang tingog nga nilanog. Di na nimo malimod, mailhan ka nga nangurog. Kay klaro kang gikubaan karon ang hilom na nitingog. Nadawat nimo sakit, hinay-hinay ninunot. Karon giabot sa sigpagbuhot ning gahilom sa suok. Di ba suhito kas tanan? Unta ni sa imong buot. Nga unta na kahibaw ka nga basta hilom lang og duot. Maong taktak na nilong tunto. Wanay daghang reklamo. Nabulabog kas kahilom a quiet place atong senaryo. Igo ka kada punto. Di na kakabahar. Karon human na ako sa inyong batos isunod na tong tribar. Og sa di pa, og last, naasa ko isulti. Sa di pa kumubatse. Patay na inyong manok nga di pang dirbe, kung di pang birthday. Gracias, Taylor. Yo, Rodriguez. Yeah. Gibali-balian ni Unlimited. Og nahutdag kusog. Naghinangol man sa battle batog dali ra na busog. Wala nakadaog sa finals. Makita ninyo siya kay naratol. Wala nakatatsa sa anli. Adik-adik man kang Adik-adik man kuanggol. Maglisod og tulon. Sorry kaninyo. Maglisod og tulon. Mao ang gidigang kasayupan. Nagsige na lang nigbalik. Wala pa ka mapuli dyan, Leo. Nagsige na lang nigbalik. Makapuol murag kaning ato ang venue. Pero di ba sa... Pero sa next event, di ba sa bye-bye? Mauna akong nadunggan nga chismis. Oo, maka-add to sad ka sa bye-bye pero naa na sa guest list. Okay, time na lang. Hey, silence, Skinler, papakata marimay! Rapolo, Abian and 4, pinasastigo ng bara, ikaw ba't gabatol ka ng gabiyon na? Lil Silence versus Skinler, papakata marimay! Judges decision, advancing para sa semis, 3-0 para Lil Silence. Yeah, shoutout sa Why shout out ni Skinler?
Shout out FDM Prime 666 Double Production, BSK, Nishan, Tagakay, KJ, EDC, Ruel, Tanan, Tata, John Leo, Rapulo. Kinlord. What's your opinion in Chinese to Wang? Silence. Yung round Round 1 gitay ko to kay nagkanindot ang impact ni Connor tapos sa 2 silent na